Minuyog ang tent ID sa tinuig na selebrasyon sa probinsya sa Davao de Oro alang sa dugang seguridad sa mga aktibidad sa pagsaulog sa ika-19 Bulawan Festival 2026. Sa tumong nga mapalig-on ang external security posture, mitambong si Major General Alvin Luzon, Commander sa 10th Infantry, Aguila Division, Philippine Army, sa opening sa tinuig na selebrasyon sa probinsya. Aron sayron ang aktibidad sa 28th Founding Anniversary sa Davao de Oro Bulawan Event Center, Provincial Capital, Kabadyanan, sa Milabay nga adlaw. Gipasiugda ni Major General Luzon atol sa panagtigom ang taha sa 10th Infantry Division alang sa pagtunhay sa kalinaw o pagsuporta sa kalambuan sa tibuok Davao de Oro. Kahinomduman human sa external security operation sa 10th ID nga himong gawas nun ang probinsya sa Davao de Oro gikan sa mga hulga sa insurhensiya samtang magpadayon ang militar sa ilang kaandaman o katakos sa pagtubag sa halapad nga hagit sa seguridad aron mamintinar ang luwas o malinawon nga probinsya alang sa komunidad. Dako usab ang pasalamat ni Gobernador Raul Mabanglo sa aktibong partisipasyon sa Aguila Division sa Bulawan Festival o sa pagsuporta sa pagsiugda sa kalinaw, kalambuan o aktibong partisipasyon sa publiko sa mga inisyatiba sa probinsya. Aron muligon ang tuhod, makasugakon bisag magluhod, magturbo melinanser matagdulog alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Darwin Dulatre, XFM News.